guys mga paring mare! Welcome to our vlog again! So for today's video, namin challenge nga pinaka very exciting. Very exciting mo dyan. Kini siya nga challenge na nami question nga ansiran. Ang dili maka-answer, mo kaon og samyang. Pero maka-answer ka, mukhaon na siya og saging. So safe ra siya. Pero nami 12 nga question. Nami speaker nga si MacLeod. Amo ra ipakita yung Facebook para inyong i-add. But dili na siya mahimo og kamera duha. Nami special guest. So, please welcome our very own, our sexiest, usag-usag ka ni manambok, Miss Kimberly Carrero. And our next guest is ding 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 ding. Kamera bitaw tulo. Gawad. Our next guest our next guest is Jibril Salavedra. Please welcome. Pakita mo na yun. And the vlog starts in 5, 4, 3, 2, 1. Ang maglahi mo'y last. Wala ka lagi! Bato? Wala, hayang rao. Hayang kulob na. Lay, magsabaw. Like, di lang. Ang maglahi mo'y last. Di kulob ka! Pag kulob! Okay. Ang maglahi mo'y last. Okay. Ang maglahi mo'y last. Ang maglahi mo'y last. Ang maglahi mo'y last. Ayawa. Ang maglahi mo'y last. Sunod. Ang maglahi mo'y last. Go. Ikaw may last. Unsay English sa Ero. Dog. Sayon ra kay. Lisod na po, doy. Kano saan naman tayo si Rizal? Ako yun. Wait lang. 3, 2, 1. One. Wala na tao lagi. Tagampo. Pagita ba? Pagita. Ikaw, Kim. Sige. Tuloy ka na. Sige. Tuloy ka na. Wala po ka balo. Ano na? 5, 4, 3, 2, Ano sa galit kung reacto silang yuro na dito sa kabalo ko ang na. adlaw. Ikaw. Kano sa naman tayo si Rizal? Kano saan naman tayo si Rizal? 5, 4, 3, 2, 1. O, kanina lang ko. O, kana, dali doon. Ginagbay, ayan, nagana. Asa oy. Taas mo. Ano mo na? Gansing. Sige, Ay, kilo. may bakit sa video. Lagyan. Oy, tol na. Oy, tol na. Tunla. Ay. Nalawig. Lagi tunla ba? Tulong sa tulong. Ano matulong? Sige. Kasi answer. December 30. December 30. Ano ko dun? No, tanaw. Kinsa ang pinakauna nga presidente sa Pilipinas? Ayun sa wala pagkakitsa ba? Nay pinakauna. Ito yung pinakauna. 5, No, wala. 4, 3, 2, Si Marcos. Yan! Sama ng presidente yan.
Si Kuan ba? Ngayon na gansa. Alam mo eh. Alam nga. Wala na akong pag-guwapa. Sige. Kinsa ang una nga na presidente sa Pilipinas? First president. Si. Kinsa din? Bye. President. Katubang anog na ko ba? Four. Ano ka na? Three. Si Go! Tulio Aguinaldo. Correct! Kabalo, nalilabot ka na. Sige, Next next. question. Na ako na. Na! Oh, Sama ni. Ikaw gawin niyo. Patang ka gagulbot, babe. Tang-tang wala. Sige na sa camera. Okay. Hoy! Nama, maktan. Oh, my God! Sige. Unsa English sa ering? Cat! Oh! Bird na po na. What is verb? Balo. Alam mo ba tayo? Pila yung edad ni Rizal nga namatay? Katubang ito, King. Katubang ito. 5, Dalawa ang kagaan question. 4, 3, Pila ba? 1. Sige, tag na. Naara? Sige, Tag na. Tapos si tag na mo. 20. Sayo? 49. 14. Oh, wala ka Ikaw na! Sige lang, okay ra kay. Wheelchair ate ka. Wheelchair ate ka. Makita ba? Makita? Kana makita sa... Para makita sa audience. Mga yawa. Nara mo ba basketag motor? Sige, ikaw na. O, kanara. Tara na. Kanara. Sobra kay Horot ni Macloud. Correct. Bantay, ka makawan. Sa naman eh. Wala, nahulog yes. Ay, nahulog yes. Ay! Nagtulog ko si Asa ka? Okay, next question. Ay, ang bangko sa lamisa. Next question. Pila edad ni Rizal nga namatay? Oh, moro man liga ako na. Pwede nyo? Bata pa ba siya ito? Bata pa? 31. 5, 4. Wrong! Wrong na, wrong ka, oh. Sila na 31? 31 ako ngayon. Sila din. Sila na 31 yung mga... Sila ka gingging? 20. 20. Feel na. 31. Oh, Same question ra gihapon. 32. Wrong gihapon. Gaon. Ayan ay. Nato na buhok. Akong ulo na eh. Wala siya. Pila tayo mo ah? 32. 22? 29? Kaon na lang og sa ano. Sayop gihapon. Pila? Ang answer kay 35. Ano? Oh, Pedro! Naato sa kuko. Kulang plus 4. Minusan tato ko ah. Anak na lang oh. Sa muna, Kim? Hulat ha, hulat. Diba na po na, Kim? Yoy, kayo, isa ra. Alam mo kayo. Ikaw. Ano kay sa yun? Mag-count tao guan. Taman 3. Okay. Pero pas-pas. Ah. Sige. Sige. Ah! Asa ka puyo? 1, 2, Bantog lang. Yate. Hala! Sige. Hindi na makasandra dito talaga. Unsay English sa dokot? Ay, kabalo ko! Ay, ay. Hard rice. Hard rice. Wrong. Magdali ka on! Di ka malungan, sir. Dali. Nakalimot ko. Sa
Ito na, in English sa tupot, guys. Ato galit ng ito. Kani, training mo yung chopstick mo. Inagmayon na to, de. Kasi baglaon. I know the answer. Fried rice. Sayop yapon. Fried rice to. Dapat itlog kay fried rice Over ba? ko? Fried chicken. Chicken. Chicken fries. Over rice? Over cook. Ay, di ba ni kasunod? Ako na! Nakadaog na ko! Siya mong good. Siya mong good. Na. Siya may mo. Na foul kaon ka og kuan. Foul. Wow! Foul ka na, tagam. Next question. Ako day! Sakto. Kaon. Kay, Kaon kay Kaon. foul. Sabaw ka. Na di lagi masunod sa kuan lagi. Sus. Hoy, kakanta mo. Araw na ko boarding house ron. Natulog ba? Eh. Ganun Kanya ra. Uy! Unsa mo na? Sige sunod. Ikaw. Balik, Okay. call man. Ay, Mag-ihap na po tag kuan. nang ano mo na iya, oy. To. Tura kay. 1 second, ra, oy. Oh, I want. 1 seconds. Bili. Sige, sige. 1 second. Tura ha. 1 second. Unsa English sa saging? Banana! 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 Oo, ang anong sige ra sige. Hala, last two na lang. Yes, hindi na ko. Wala na yung tubig. Kuan. English sa sip on. 5, 4, 3. River. Wrong. Bubbles. Bubble nose. Tugutugan po. Dakaon na po ka. Wow. Wee. Ano nga ko? Sipon. Unsa English sa sip on. Liberty. Yes, condoms. Lura, di ba kayo? Hala ka. Reason bang gado ka? Uy, gado na. Sa live ba? Manang laway, no? Oh. Tubig, no? Wala, dito kakao nagsaging ba? Gado na. Alay, naging! Sige, ikaw. Go. Pakita sa video. Unsa English sa sip on. Tara sa imong gibuhat ron. Mekos. Kasi may kumbila ka. Tanaw dito sa in English sa sipon. 5, 5, 4, 3, 3, 2, 1. 1. Unsa? Paul. Unsa ka? Cold. Ha? Cold. Then mukos usnag. Mukos? Pas na. Mukos? Wala na yung tubig. Sige, Putay sa pass na siya. dagdag. Last na na. Papay na na, eh. Last na na na. siya. One question. Napay last. Okay, last. Sige. So, back mo pass na si Ging kay kamatiyan na siya. So, Sige ako na. Tulo na lang, May. 3 remaining yeah, let's go. players. Next. Who is the famous singer in the world? 5, 4. Maxi, Mike Chill, Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson. Wala gasiran lagi. Michael Jackson, man mo yan, ingon. Michael Jackson, oh. Jackson yung unang Jackson, gingon. Paul ka. Michael Jackson. Gana wala lagi. Una nakalimot ko butang. Michael Jackson. Sabi na og duha kay 2 man oh.
So, Paul ko. Michael Jackson. Last question na Last, to. last. Taya, oy. Good luck. Na. Isa may tuga-tuga ko lang siya. Pag delete na maka-answer, comment ka na. Sige, sige, sige. Ang siri po na ninyo kay Gapo. Uy, dahil, asa mo ka? So mag-ihap pa tane? Gikag 5? Lubanay ra guro. Lumbanay ra? Lumbanay ra. Sige, sige, lumbanay. Nari mo idagang anay. Ang una mo isa may answer. Sige. Usay English ah! Takore! Kitel! Dili! Takure! Kitel! Kitel! Gitel. Kitel! Kaon mo! Kaon mo! Kaon mo! Kitel! Ako naging ganina. Pinaulihan ko. Kaon mo! Ladies first. Alam mo, asa galing. Alam mo, asa ka ay. Aha. Diya ka. Hindi mo kita kung may. So, dali lang may taman. Bye-bye! Bye! For watching! Lang kayo. Yun lang. Wala na kayo eh. Kaon ba? Kaon ba?